Mani. Nagkatapo ka nila. Ni, dampe, long time no see. Ay, Kap. Ano nagkapgapwam? Tatakalag pa kita. Ni, baka talag pagita si Kaan, tatakalag pagita nga nga ni man iniksyon no. Papanong tata? Inak-school. Skol, katapay na katoy. May kumadumawat balong ko. Siya, pagdawatam. Una. Ang Oh, anak ko, may ni tagputing ka. Nagmadi ka nga papa. Nawang pulos budget ko tata. Kuna. Kadamawat kay papang mo. Awang nga kwarta ni papa kuna nagat. Ay dampi, nawan itet ko nga kwarta kat inka dumawat ti may kadwa nga amam kuna na apa sino may kadwa nga amam kuna ko di amat ti barangay kuna na ni Kapitan Sikyo. Awang may tawan ko taktatan eh. Nag Ipapam ka diyan na. Dadya gininom. Na, Gininom. gininom manin. Wala na ka ni sardin ko mataya ko na so ginom ko na tangarudon ko na no. Mayat manti, ko ni papang mo. Ano lagyan na tabag mo? Awan, among kapitan, ang ko pa malipatan di promise mo idi. Ano Kuna yan? idi ko agad. Ikak to amin ti school supplies di kiti ubing. Una maging kanon tatawan oray lapis. Ay, dambe, di mo unay panpaunukan di jay. May kumangko bang panunod. Liar ka nga rod? Hindi dyan nga minimbagak ka rin jay. Pang paspasamit ko lang hindi madama kampanya. Tati so panpaunutan manin. Liar ka nga rod? Adala basit Liar ka? Basit lang. Liar! Oh, nag-liar kay bag naging papa nga anak kay butos. Awang nga rod ti school supplies ko. Ang kadwa kam kim papang mo. Awan ni school supplies ko. Kaya nagyan tabag mo baka Awang nga rod na kita. Awang ano nakmandi ka matkap. Awang nagyan ti school supplies ko. Ang dagitoy. Tools Tulsmet. Tapos isungarap nga awang school supplies ko dito. Inanak ko man di school. Tani, kaya mo ito. Agluto-luto kan sapay. May pag yan ang paltog, kapi ng paltogan ka. Hindi ka magtati. Hindi ko lang tatibalong ko lang. Awa na mga rute. Mani. Mani. Amo. Ni. Mani. Nagkatapo ka nila. May kantay na dumawat kin ni mamang mo. Ni mamang mo pagdawatan ka. Awan ni mama. Ganduanan ni kumpadre na. Sino? Nawayano? Uwang. Hindi na. Adda kayam ni. Adda ni. Adda Nakaya kami rin. Nakaya kami. Kurta kaya ko patapok. Kasagam kami na kami. Ano? Ay na. Nagkatapo. Mga detan. Apay purka. Nakaya din. Nakaya din na sinmin na. Managkret mo. Nakaya nga itong. Ngatok. Uwan. Mani. Ingat-ngatong ko lang. Awan. Tinap. Hindi na. Ne. Ne. Naglayo yung tagbasa Bye-bye. Bye-bye.